Hingpit na ang pagpangandam sa Cebu City Comelec sa umaabot nga barangay ug SK election karong buwan sa Oktubre niining tuiga. Kini ilabi na sab kay magsugod na usab karong sunod buwan ang filing sa mga Certificates of Candidacy kon COC alang sa mga lansar sa barangay ug SK election. Ang filing sa mga COC magsugod karong Agosto 28 ug mahuman sa Setyembre 2 karong tuiga. Matod sa election officer sa Cebu City South District, Attorney Ferdinand Guhilde, in full control ang iyang opisina sa umaabot nga barangay ug SK election. Ang barangay elections magod is manual, no? So wala kay tay kurat diha because wala man tay makina nga madaot, no? Nya ang mga porma dili kay stricto. For example lang, no, worst case scenario, dunay mga ballots nga dili makaabot sa usa ka barangay. Nasa balaod nga mahimo ta mo improvise. Pwede ta magprintag atong balota provided na diha ang mga representative gikan sa mga kandidato. Mao na ang kanindot pud sa manual election kay sayon ra nato og improvise. Gibutya Ginoo ni Guhilde nga usa ka barangay sa South District ang nagkinahanglan nga adto sa James pagahimuon ang pagbutar sa mga tawo tungod kay naay problema sa naandan nga polling precinct. Bugtong barangay mambaling lang ang adunay makeshift polling precinct. Gipasalig usab niya nga andam ng ilang contingency measures kung ugaling dunay mahitabong brownout sa adlaw nga eleksyon. Number one, no, doon natay kasiguruhan gikan sa atong utilities provider like ang BECO nga wala gi brown out on the day of election hangtod mahuman, no? Pero aside from that, I think doon naman tay mga contingency measures gikan sa COMELEC like kanang mga emergency lamp pwede kay like I said manual ta karon so di wa kita nagdepende sa power supply, wala tay makina nga isaksak sa kuryente, so puro ra na siya manual. So pananglit lang, no? Pananglit lang. Doon ay mapagnan, doon ay ma-brown out panahon sa election. Kung adlaw ay problema kay makita pa man, pero inigabot sa gabi ka na mag-counting na, okay, kinalang gitag suga. So doon natay contingency measures Pahimangno sa COMELEC nga nagkinahanglan gyud nga musubay ang tanang kandidato sa balaod nga gilatid alang sa barangay ug SK election aron kalikayan nga magatubang sila og mga kaso. Kini ang balita. Maria Cherise Baino Pineda, Cebu City News.